may gala. So niya kasi matubangan awan sa pag-isko. Sa maayong balita. Ang maayong balita diya sa Matthew 10 nga ingon diya nga kamo naghatag nga walay bayad o sa panghatag kamo nga walay bayad. So mo ning maayong balita nga akong igawali ninyo nga importante nga kamo maminaw sa akong mga public sa akong giwali kamo. So ang akong topik kong paghatag ko mao ang kaminyon. So, mga igsoon, ang kaminyon dili sayon. Dili sayon. Kaya nga naman, kay daghang pagkamagian, kailangan nga may balo na kana nga imong sudlan. Dili kay basta-basta na mo sulod diya nga wala kay naibalo. So kana yung pagsulod sa usa ka relasyon, kung ikaw lalaki, nagkinahanglan gagawin sa imong pares nga babae, sa panghiwa diya yun sa Ginoo. So diya sa Genesis 2:18, pwede ko basa? O mayroon si Jehovah nga Dios, dili maayo ang tao nga mag-inusala, pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. So dili gyud maayo. Matod bang gingon sa Ginoo nga dili gyud maayo ang tao nga mag-inusala. Nga paghahatagan ko siya nga angay kaniya. So mga ito sa Ginoo, ano na magampo. So katong gusto nga kuan pagsugod ano mo kanang mga dalaga, mga ulitaw pagsugod-sugod mo napili naman diyan na daghan diyan. Wala din sa region 10 dito sa region 11 9, 8, 6, 5 so angay gyud ang pagis lalaki babae dili kay angay pagis lalaki. So, hindi mo sugot ang ginawa ng Maigsoon. Hindi na makasunod sa gingharian sa Diyos Maigsoon. Dako na nga sala. Matog sa Diyos Korinto, mga bayo. Sunod, gawa na nga mga tomboy. Mga bayo mo. Biniog sa iyang same-sex sa iyang kamalingon, babae. So, Maigsoon, sa diya nga musulod na tayo ng relasyon, kinahanglan pagkabaluta nga dito tayo mangitaglain. Kay usap na nga mga panapaw. So atong basahan sa Mateo, Marcos 10:11 o 12. 11. Og kanila mitubag siya nga nag-ingon, bisan kinsa nga mobulag sa iyang asawa o unya mga sawag lain, nakapanapaw siya batok sa iyang unang asawa. 12. Ug kung siya ang mubulag sa iyang bana o unya mamanag lain, nakapanapaw siya. So di naman kitaglain. Gingon diya kay usap na mga panapaw. Nga adok na mga igsoon kay panapaw nya imo siyang bulagan. Unsa na makita kag lain, kasado na mo nga. Makita pagaglain. So dako nga sala ng mga igsoon nga magapanapaw. Gadigid na toyo sa Ginoo alang sa atong mga magtotoo. So sa diyan nga mag-ipon ng mga igsoon, kinahanglan atong gubaton. Dili na atong biyaan. Di kay maguna-una. Kaya ang babae kung kayo pa mag-ilis, yan lalaki dali ka 5 minutes. O ang babae isa at duwa ka ugas. So ato ulatan kay naigugmamanta, hindi na ito pasakitan po. Matag gabi, sa diyan nga matulog, atong banan.
Abayan na to. Ato naman asawa. Ato ang pino. Hindi na pag adiman. Uy, romantic nga kiss. Mga soul nga ang bana o asawa pag sinagupay yun ang duwa. Kaya matos ba Colosas 3:18. Mga asawa, pasabog kamo nga masinugtanon sa inyong masig kabana, ingon nga maoy angay diha sa Ginoo. So mao na mga igsoon nga sa atong kinabuhi, sa diha nga sulod na ta, part na sa atong kinabuhi kana nga sa atong asawa. So namay wagin nga kining tubig maminyo kag dili magtotoo. Okay ka na maigsoon? Okay ka na? Kay gano'n man pinagi sa example nga ang bana dili magtotoo ang asawa magtotoo. So atong ba na? So kanang maigsoon gikan sa iyang trabaho o ikaw na sa balay nga bana imong lutuon dami nga pagkaon kasi iyang preferred nga pagkaon utan gulay Jollibee pagkastan anli guys oh diyan ang makita nga akong gusto siya kuha nga maubanan nimo sa tigong inagi sa buhat. So Colosas 4:5 aron ikapahayag ko kini sa tataw gayud sa paagi nga kinahanglan isulti ko kini. 5 pagbinutan kamo sa inyong paggawi ngadto sa mga tagagawas nga magapahimulos kamo sa panahon. So katong mga dili katong ikaw nga magtuto kinahanglan paagi nimo sa buhat paggawi nga ikaw nga anay sindot sa imong asawa. So mo na igsoon nga dili man magtutoy mong Paris paagi naman sa buhat kay di nga makita nga musudot nga diya sa imuha. So mo na maigsoon nga kinahanglan nga ang usa ka banat o usa ka asawa mas nagubay kayo. Amen. 7 minutes.